wow, buamig tubig are ah. Arang luta. Hindi pa isa ka swimming pool ani. Ngay. Sorry kail na late. Hi guys. Nami bet paingan mi sa Bajang. Mahali na sa Bajang. Okay. Abot na po mi dare. Diyan na may sakuan. Bajang karon. Bani man ang bebet. Abot na me. Yay! Ano ba? Oh, dagat ubos. Hello. Diyan na may sa Bajang. Tingin ko sa Bajang dia. Yan, nindot ka aso. Wow, tanawa guys. Yay! Uban sa agaw, sangay bibi, si Manang Bebet, si Maricar, ug sa jang suon. Sige anak. Ja, tanawa guys. Wow, nindot ka sa tubig. Yay! Nabi ang tubig. Wow, wow, we. Tanawa. Ja. Wah, si anak guys. Palitag tubig ari. Wow. Wow. Grabe bay, kinakusugan ang tubod gikan sa ibabaw. Hala, gikan ni sa bukid ning gawas ang tubig. Grabe. Oh, di apa isa oh. Duha ni sila. Diyan ubos na swimming pool. Na wow. Guys, wow, buamig tubig are ah. Arang luta. Hindi pa isa ka swimming pool ani. Ano guys? Ha? Wow. Arang luta. Ano ha? Daghay nang aligo ron no? Anong kanindot? Arang kay mala ag tubig ba ngayong gawas anang naibuko. Gikan na sa ilawom. Hindi mo tagbang na ko dari. Oh, daghang tao dari guys. Dagat man na ni ang ubos na ni dagat. May tao dari na nindot ka adyo dari liguan. Tawa guys, lamay ka yung tubig. Lamay magpatungod ana. Wow. Ana ninduta. Bugnaw ka yung tubig are. Arang kahimala no. Gikan sa ilaw manang. Hallelujah. Udah agak bata. Nindot ka ajo liguan arang jening kabugnaw ja lawom ni siya. Katong isa ka swimming pool pang bata to dadto. So sila man ang bibit sa ibabaw. Bajang Spring Resort. Nasa Valencia karon nahimutang. Mo na ilang sugbaanan sa ibabaw na suwog. Musaka ko sa taas. Ito silang agaw adto. Alam ko na pete. Lang. Aday, nadaghang bangka ari. Maning taas.
Daghan gyapong tao ani. Tapi nig dagat ari natin aw kajud dagat. Ada silang agaw. Hiwa ang panakot. Aduh nga sangay. Ilang baon na ah. Wow, lami asa. Melon nga yellow. Ang agaw. Ang mga buutan dyan ang mga agaw oh. Alang daon. Kasi alang. Ay sinubang isda, inadugo. Lang, Erwin. Nga. Ibigam na ba?